everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Nasuko ba ka na ko, Glenn? Sa may tanaw ni mo. Malipay ko ninyo ni Tasyo. Uy, hala! Ay, ito kasuko, Glenn. Basig nagtuo mo. Nga, tinuod ang inyong nadungog nga. Kana bang mga balita bahay ni Tasyo? Aw, dili lang kay nakadungog mi Pipito. Nakasaksi gid mi mismo. Unsa na? Unsa may nasaksihan niya, Glenn? Nakasaksi mi sa gibuhat ni Tasyo nga iyang gipusil si Renato. Wa! Unswa! Tay para gud una, Glenn. Diha mo ni anang tungura sa pagkahitabo nga gipusin si Renato atong tulisan. Why tulis nga nahitabo Pipito? Ang among nakita nga si Tasyo namusil. Obe! Ay, di matubay. O bitaw! Namusil siya. Pero iya ratong ipasalbahan ang namusil ni Renato. Bantay ka? Unsa may gipasalbahan? Di jud ko mutubay nimo kay galagot ko nimo. Daan pa ko naglagot. Ngano pa silon man si Renato siyang kauban? Dito na yung kauban, Glenn, oy. O di kauban? O baka nakakita sa mga mantalaan, ha? Katong gipusil ni Renato, kauban og barkada ra sadto ni Renato. Murag, ano ni? Murag wa kita magkasinabtanay, anang dapita gyud. Ha? Ako mismo, nakasaksi ko sa tanang panghitabo. Kay ni anang higayuna, among nakita si Renato, nga gitiyo nagpistola. Nga, kalit na sila nag-inilugay ba? Hangtod nga bibuto kaduha, ug nasarasay si Renato. Mao na mitagan og kalit sa Tasyo, aron niyang tabangan na yung igsuon. Unya, nasumbagan ni Tasyo ang kriminal. Mao to nalagpot ang pistola ug nailog ni Tasyo. Isuway og iskapo ang kriminal ug mao tong gipasalbahan ni Tasyo. Mao na tinud-anay nga nahitabo. Taas no. Mao ba? Bubuon ko ni. Mga tao na tinud-anay na taboglin. Wato isa ang si Tasyo. Siya pa mag-ani mitabang. Gisugal pa ganin niya ang kinabuhi sa tao nga nagbinuang niya. Dito ra kukutob. Pero Pasumpay pa yun. Sa tinood lang, si Tasyo na prim up sa kabuang Renato. Kining tanan usal lang kasalida ni Renato aron mahimong dautan si Tasyo sa mata sa katilingban. ang but nimo ipasabot nga dili to tinuod nga gipusil gyud siya sa tao? Naghuna-huna pa na mitubag, ha? Di tinood, Linoy. Dako ang agong pagtuo nga wajud say samad pinusilan. Ang tanan, drama lang. Unsa? Pero pasabda ko ko ining tanan. Mayong udto, lo. Unsay nakaayo sa udto, Tasyo? Kanang, lo, nahibaw kung, nibawon ko sa tanan nga usa ka kriminal. Lo, di na tinuod. Pangutan ninyo si Renato. Nahibaw si Renato sa tanan nga ako pa magana isang giluwas. Giluwas sa imong kabuang? Misultay na ko si Renato na ikaw mismo ang nagpusil niya. Titaw na tinuulo, oy. Paniya si Renato din kaya ako siyang istoryahon. Ayaw na may patuhoa sa imong mga bakag, Tasyo. Ano bang imon maninggihi mo? Ha? Unsa may nagkuang na ko ni mo? Hapit na unda ko mutuo sa imong mga bakak. Pero inihigayon na sa imong gibuhat. Dili na ko mutuo ni mo. Lo, utang bukot paminaw, ako. Nakoy angin paminaw ni mo. Tungod ini imong gibuhat. Di nagyuti ka mapasaylo. O ako mismo, mo'y magpabilanggo ni mo. Ipabilanggo ti ka, hangtod. Lo, una ko ni mo hukman. Hagiton ta ka nga ayaw na kong ilhang apo kung doon na kayo makitang samad sa lawas ni Renato. Unsa ibuot ni mong ipasabot? Kining tanan usa lang kasalida og drama ni Renato. Wasay samad pinusilan. Iya ra kong gi-frame up. Tinunto. Ang buot ni mong ipasabot. Ngasta mga doktor na makak na ko. Lo, usbon ko. Tanawa ang samad ni Renato. Kung doon na kay makita nga samad pinusilan sa iyang kalawasan, andam kong mudawat sa silot.
Bisag silot pas kamatayon. Mo ni akong hagit inyong tanan aron masuta na to kung kinsa gyud nagsulti na mos tinuod. Asam di si Tiyo Tiya gaw. Si tatay, naa siyang kwarto gaw. Pero si nanay, tagsara man ang matug din kay tuwa naman na nagstay sa ilang Greggy. Aw, o di ay no. Pero, Gaw, doon ako'y sikreto ni mo pa. unsa man na gaw? Nagkita mi ni Pipito kaniha. Ha? Mao ba? O niya gaw? Mato niya gaw, ang nahitabo ko ni Renato, usara ko to ka drama. Unsay drama? Dili ko to tinuod nga gipusil siya. Iyara ko nung gi-frame up si Tasyo. Unsa? Pero, ngano nakaingon man si anak gaw? Unsa may ilang basihan? Mao man ni ang gisulti ni Pipito nako. Sige gaw. Kay maminaw ko. Mao na ang tanang gisulti ni Pipito diri nako. Murag katuhuan dili man gaw? Ay tuo na lang aron ta madali. pero gaw. Gihagit ko ni Pipito nga kung naagit ko no tay makita nga samad pinusilan sa lawas ni Renato, mahimo ko nung hasta siya magpapriso. Mao ba? Pero, unsa man si motibo nga ila man ning gibuhat ni Tasyo? Kung tinuod man nga nagbinuang ra sila. Aron madaot ang pagkatao ni Tasyo. Aron masugutan nila. Way kalaki kung tinuod ning tanang gisulti ni Pipito gaw uy. Gaw. Oh, Doon ako'y nauna-unaan. unsa man na gaw? Ay may maayo. Ugma sayo, atong duahon mismo si Renato. Unya, Atong panid-an ko na abagid siya samad. pero gaw, dili ka siya mahibong? Dili ba nato suod si Renato? Ay, wani kaso gaw. Uy, di ba sa ta magpasabot nga naniid ta niya? Ato lagong atik-atikon, good nga kunuhay, naluoy kaayo ta niya. Dili balain gaw? Unyag tinuod nga na siya sa madbe. Diba, kita pa'y mahimong dautan nga nagpakaroon ingnon ra di ay tang naluoy niya. Kay gaw sa pagkatinuod baya gaw no? Naluoy ba ko rin nato? Og nagtuog yun ko nga si Tasyo dautan yung tao. Nakasabot ko sa imong punto, gaw. Gusto nako nga mahibaw-an ang tinuod kung sakto ba gyud ang tanang gisulti ni Pipito diri nako. Oh, sige. Mahimo man tingali. Maniid lang ko tagaw. Di matingali dautan kung magpakisayod kita kung unsay tinuod. Sige gaw. Unsa man ta orasa mo ato sa ospital ugma? Ha? Hi, Glenn. Linda. Si Junel man di ay ni. Hi, Glenn. Asa ka pa ingon? Ato ko sa ilang lita. Nga naman di ay Neil. Kuan, kumusta naman ka? Naibaw na magkasbalita, no? Oo, ang mahitungod ni Renato. Oh, Glenn. Kumusta naman di siya? Kuan, bago lang nahuman ang iyang operasyon gahapon. Di kuha ang nag-ungot ka bala siyang tiyan. Mayan lang gani kay wa maigo ang iyang kinai. Mao ba? Taon pod. Daluoy bitaw ko ni Renato. Saon man nga, dabiktima magid siya ni Tasyo. Pero wag yun mo tugot ang Ginoo nga dunay daw tang mahitabo niya. Pila man di ay kasamad pinusilan ang naangko ni Renato. Duha ka sa Maglan. Sa tiyan o dapit sa iyang lughan. Pero pulos gyud wa gyud makaigo sa mga vital organs ni Renato. Unya sa man, makalakaw ra man ka siya. Makalakaw raman. Pero di pa lang kakumpiyansaan. Nagkinahanglan pagid siya og taas nga pahuway aron maka-recover din siya. Diin man ay katungtungura, Junel, sa pagkahitabo. Dito pa ko sa Manubo, Glenn. Naibaw magugos balita sa diyang nainanuwag sa kong cellphone. Mao ba? Pero unsa man gyud ang hitabo nga nabuhat man na ni Tasyo ang pagpamusil? Abi ni mo, Glenn, musulti lang dyan ko na mas tinood, ha? Ang motibo yun ni Tasyo, nganong iya tong nabuhat, tungod siyang kasina ni Renato. Oh, kasina? Oo. Tukay na lang doon ay dakong pagdumot si Renato. Si Juanes ka na si Tasyo, doon na dugay na lang may pagdumot ni Renato. Tungod kay nasayo naman siya nga, usan lang siya ka sinagop silang pamilya. Sinagot? Oo, maura, Glenn. Si Tasyo usa lang ka sinagop. Og nahadlok siya nga di mabahinan sa katigayunan ni Sir Goryo. Mao ba?
Mao ginay usa sa dakong rason ug motibo nganong nabuhat na ni Tasyo. Tungod sa kasina ug kahakog nga gusto niyang angkunon ang tanan. Nakabantay ka nga bisag gisalikway na siya sa ilang pamilya, namugos gyapon siya nga mupuyo silang mansyon. Pero, sa amo ba yang obserbasyon, Nil? Si Tasyo ba og si Lulugoryo mo ay pinakasuod ka ni ato? Ay, di na tinawag din eh. Si Sir Goryo, maayo ra gyud kaayo ng tao. Ha? Gitratar lang gyud na niya siya nga sama gyud sa iyang apo. Pero ang labing tinuod nga sinagop ra gyud na si Tasyo. Oh, kung tinuod na nga mao nay rason, manubag yun si Tasyo sa iyang gibuhat. Delikado yun ang mapriso siyang hangtod-hangtod. Mao bitaw nga naglagot kayo ron si Sir Goryo niya. Di pasali ko si Sir Goryo ni Renato nga di na pabuhian si Tasyo hangtod na siyang kamatayon ngadto sa disprisuhan. Adto na siya madugta dito. Oh, ang Ginoo na lang mag-igo niya. Oy, kung nakasa man gid siya. Wah, ang sinamay, sulti sa abogado siya. Ha? What's the matter? Ako siyang isultihaste ng pitch. Ug matod niya, wailay makasulbad sa kung kaso kung makakuha lang tag ebidensya nga duwa ra ring tanan ni Renato. Gusto gid siya, gusto. Mas maayo nga makakuha ta og likong ebidensya. Ilabi na gyud kun may bawa na to kun naa ba siya sa madwa. Kay kun mabuking sila ng dapita, mas balik kini nilang tanan. Muna akong ingon ni Lolo Goryo. Kinahanglan nga mutabang siya nako aron mahibawan ng tinuod kung naa ba gyud samad pinusilan si Renato. Unya siya. Ha? Unya. Mao na unsa na ni? Unsa may reaksyon ni lolo nimo? Mula siya nagduwa-duwa og tuon ako, Pitch. Pero masabot nako sa iyang reaksyon nga murag nadutlan siya sa kong gisulti. Sagdi lang siya, sagdi lang. Ako na sa gisultihan si Glinda. Og matod niya, mutabang sab kuno siya sa pagsusi kun unsa gyud tinuod. Mao ba? Oo. May noon. Mm. Kumusta naman daytod sila? Labi na si Lolita. Matod ni Glinda, nakakita ko no sila sa hitabo siya. Pero di ang kinatibuk ang panghitabo. Mo ba de? Oh yes! Uwis. Si Uwis. Osyo! Pang nagtuog yun sila sa sinugdanan nga ikaw gisadaan. Nabugnaw man kuno nabugnaw ganin si Lolita diyan mo. Nabugnaw na cool. Ay, deep size. Deep size yan, maka-deep size yan. Pero ay kabalakas yun! May pasalig man sab si Glinda na ko. Gatabangan kita niya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.